Hi guys, good morning. Tangan na to itong mga tanom dani guys. So nanurok na ba? Akong okra dani. Kuy nanurok na tayo akong okra guys. Ayaw pang tumbi dito na. Ayaw pang tumbi na imong gitumban. Ay, tumbi ako. Melon. Nanurok ng okra. Akong tumban sa nilalay ako sa melon. Yan ang okra guys. Ang alugbati. Namuwak na. Namuwak na ako ng alugbati. Kikiglis manok na niyo. Tadi mga manok ka eh. Kipangkahig akong kuan sa manok guys. Manok or inungaran? Saan yung klase? Manok. Ito ang akong talong. Namunga na. Namunga na akong talong. Akong tangkong. Nag-ayo. Namunga na guys. Baboy baktin nga lang nag-ungat-ungat dani. Kayo kahig-kahig sa manok akong kuan. Mga bunor akong ma guys. Ulan gabi iman no. Basa ang yuta kaya naulanan. Ato ra nang pang-abunuhan. Ako na watermelon. Ako yung bisbisan katong alam na ako bisbisan ulit kay mag-1 man din na bisbisan ako watermelon. Ang kanong mga watermelon. Katong mga liso sa bata. Hi guys. Guys, good morning. Grabe kay kusog sa ulan guys. Wala pa ko kuan ako naka-upload gahapon kay grabe gid ka kuan sakit kay sa akong kalawasan gahapon guys. Kaya ka-video ko ga. Kaya ko video pero gamay tayo. Saya ko pag mata kay video takot nga nag-ulan man kusog man ulan. Pagtanon ta kag abunon ta sa kuan. Diba? Grabe ka kusog sa ulan. Ginako. Grabe ka kusog sa ulan. Ulan. Hi guys, may ngudto. Ako karon sa Balinguan kaya gikan mo nagbayad sa motor ni Doy. Kusog yung ulan guys. Grabe ka. Kusog sa ulan ganinang buntag. Hantod karon naginday-inday. Nagsilong ko sa jut. Kaya nagulam. Kaya sa mother of cook. Ba't sa may cook guys. Ito nga lang sa is. Dami mga palit guys. Kaya wala dito sa palitanan ni mother. Dami guys. Dami ko. Nanami dinilan ni mother. Doon na siya timayamya dani guys. Guys, mga unta kay nadahan pagkaon dani. Nay ginamos, nay pako, nay Sa dani sabaw, nila po, nay okra. Ambot yun sana nila. Daghan pa sa kila ng patsit kanton Ha? Di mo kaon? Pagkaon. Ang tagpansit canton. Amas miyo. Nanami dinilan ni mother. Doon na siya timayamya dani guys. Guys, mga unta kay nadahan pagkaon dani. Nay ginamos, nay pako, nay Sa dani sabaw, nila po, nay okra. Ambot yun sana nila. Daghan pa sa kila ng patsit kanton Ha? Di mo kaon? Pagkaon. Ang tagpansit canton. Amas miyo. Hi guys, good morning. Manilhig tag silong guys, akong silong gibagyukan.
isa ka semana way silhig. Kahapon kusog kay ulan. No, ni nakawa ko nakapanilhig. Sige. Sa'yo kay kung nagmata na nagluto.
Ato ra nang halingan na na guys. Ato ra nang halingan mag-init-init na. Dahil na itapok. Yung mag-ready pa ko sa pamahaw sa akong mga kuan. Estudyante. Yung trabaho karong hapon halidiman. So mag-ready pa sa pamahaw guys. Kaya aron makapamahaw na ang mga kuan, ang lakaw na. Pamahaw pa rin ko sa baboy una. Hi guys, good morning. Gusto kong hangin. So ngayon guys, kaya wala ako naman pagpanilhig ang silong. So kung hangin, dami rin ako gitapok kay halingan ko niya pag mag-uli ko kay nakoy lakaw karon. Magbayad ko sa kuryente. Tapos dahan akong lakaw karon guys. O tsaba kami. Lagi no, napakoy atuon la tata kay nakoy tuyo-tuyo ni tata kay naigi pamalihog si bibi sa iyaha. Nya. Basta kay daghan kog lakaw karon guys. Kahapon duha ko kadlaw wala naka-upload. Kay murag lain gyud akong paminas kong lawas, ako rang gidala-dala naglakawa ko pero murag lain gyud akong paminaw. Duha ka adlaw gyud mura ko sa gipang bunalan. Dagto pa ming Sabado sa gabi nakauli ay hapon. Sabado sa hapon may gawas niya. Mura man ko sa gipamunalan tanan akong lawas guys nya wa ko naka-upload. Ay wa ko naka-video. Ako naka-video kay malagi. Nya sakit po akong mata, sakit akong ulo. Anang nakoy upload karon pero gamay ra, update lang. Kay ko sayang kasangatanan. Ag live man ta ko niya. Isa ko maka-live kay kusog king ulan. Nagsige po burn out po. Anang naman ko edit sa video ni mother karon. Maglakaw din ko magadto sa kuan, bayad siguro kuryente. Kay mga putlan niya ta. Isa ra magud ka buwan guys niya. Kinahanglan nga magbayad gidayon ka pag abot magjo. Wala man. Kinahanglan di pa magkuan, magbayad ka kay sa putlan. Do ko man kog bayad, maturing ko ni tata dayon. Kaya na ko'y paluapon dito. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Daghang kayong salamat yun sa tanan-tanan. Sa mga silent viewer, daghang kayong salamat sa mga solid supporter. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Sa walang sawa sa pagpanood sa among mga video. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Tanan-tanan. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Hanggang dito lang video ko guys. Bye bye. Love you all guys. Nakoy mga video di ay no. Si Mimi ra bagay na nag-video. May lang dito ko akong editon karon. So daghang kayong salamat sa inyong tanan. Bye, love you all guys. Bye bye.